Di usab magpawahi ang Bohol alang sa ilang maayong balita. Mas nainahan ang lubok sa iyang lunhaw nga suba sa mga floating restaurants, sa mga bata nga gibantog sa pagkanta, apat daghan ang nahikawan sa kasayuran sa Birhen sulod sa iyang karaang simbahan. Kini ang Birhen sa Guadalupe, Extremadura, ang Birhen nga dili magpabasa bisan pa sa dagkong baha. Birhen nga gikan sa naglisod nga lugar sa Espanya, ang Birhen sa Guadalupe, Extremadura, misteryoso ug milagroso nga Black Madonna. Sa iyang pag-abot sa Bohol, sa simbahan sa Tagbilaran, bisag unsaon nila og tangtang, dili gyud maablihan ang kahon nga iyang gisudlan. Mao nga ilang gilibod kundi ing dapita ang gusto niya nga parokya. Gikan sa Baclayon, Albor ug ani abot pas Carmen, dili gyud maabri ang kahon nga gisudlan sa Birhen. Hangtod nga gibalik nila sa parokya nga ilang gilabyan. Ug sa kapilya pa sa Kidugitan, ang kahon nga sa Birhen gisudlan, dito pa naablihan. Ug ang itumon nga dagway sa Birhen, una nilang nasaksihan. Sa lubok na itong panahon na mikuyanap ang sakit nga kolera. Daghan ang nangamatay, daghan pa ang gilaygay. Ug sa pagtuo nga ang panabang sa Birhen, kini mo ay makahupay, gilibo dayon sa mga parokyano ang Birhen nga ming dayo. Tulo ka oras nga uwan dayon ilang nasinati ug didto naugasan ang lungsod ug ang mga tao. Ug uban sa aginod sa baha, ang kolera milagroso nga nawala. Ang suba sa lubok gilang bantog sa pagbaha. Apan ang Birhen nga anaa sa altar, giingon nga dili gyud magpabasa bisan kun abton pa sa baha. Gani ila na nga giablihan ang mas daghan nga pultahan sa simbahan. Aron ang baha, dali ra nga muhupa, ug ang Birhen, ug ang simbahan nga bato, dili dali maguba. Gilunop na ang lubok sa mga baha nga makalilisang, usahay gani, moabot pa sa mga bubungan. Apan wala gyud nakapatinaw ngano nga ang Birhen sa altar, sa tubig sa baha, wala gyud makisaw. Sa lunop nitong 1848 ngadto na sa 2021, wala pagihigayon nga ang Birhen sa altar, nabasa og bisan na lamag natandog sa 2013 nga linog. Busa kun kamo sa lubok mag-adto at sa gudjud si Piata ang pagduaw sa Birhen nga misteryoso aron sa paglitok sa pila ka pulong sa pag-ampo sa Birhen nga nagbugkos sa pagtuo sa mga tao. Gikan diri sa lubok sa Diocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe, Extremadura, alang sa Mayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.